Babaeng adunay stage 4 ovarian cancer, gipakaslan siyang one true love sulod sa ilang Pinoyanan. Unom ka Sakramento ang gidawat nila gikan sa tulo ka mga pari nga nagbugko sa ilang gugma. Atong saksihan ang ilang promise to forever. Tinaagin ning report. Love of a lifetime ang paghulagway sa gugman lang Pinky o Gregorio Velasco nga nag-exchange I do. Adunay stage 4 ovarian cancer si Pinky apan bisan unsa ka grabe ang iyang balatian wa kini makabuntog sa power of love sa iyang soulmate nga si Gregorio. Niadtong Biyernes sulod sa ilang Pinoyanan gihiusa sila sa kaminyoon. Tulo ka mga pari ang mipahiluna sa ilang gugma. Gawas sa matrimonyo, gidawat usab ang sakramento sa bunyag o kumpirma sa iyang bana kinsa misagop sa tinuhan sa asawa. Gidawat usab ni Pinky ang sakramento sa Eucharistia o hilog o anointing of the sick. Niadtong buwan sa Hunyo lang, na-diagnose nga adunay cancer si Pinky apan wa nila kwestiona ang Ginoo. Hinoon mas mihugot pa ang ilang pagtuo nga makaangkon og milagro. Unta successful, maram nga nagyan po unta successful yung operation niya. Maram to'y consequence pag patawag sa mua. So ako siyang ging na Lord tabangin taon mi Lord nga anak kung makuha mo gani makuha tanan. Ang kalig-on sa bana ang gikuhaan og kusog sa asawa, samtang ang gugma maoy gikuhaan og kalig-on nilang duha. Kolehiyo pa dihang nagsugod pagtubo ang ilang gugma. Lab assistant kaniadto si Greg ug tinun-an pa si Pinky. Hangtod nagpakasal sila sa sibil ug nakabaton og duha ka anak. Ultimate dream nilang duha nga makasal at tubangan sa pari nga nahatagan og katumanan. Ang ilang saan. Nagkinahanglan og dugang suporta ang magtiayon sa pagsuway nga ilang gisagubang. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.